Hoy, salamat kayo. So, inatunta mga higala nga ato mga senior citizen karon, ana na sila mga radyo sa ilang cable TV. Daghang tagmayong balita lang kaninyo. Okay. Nga ato dahil timbaya ang atong amiga, atong nakaila nga hagnaanon og nakita nato ang mga panglanta usab alang sa ilang lungsod. Si Ma'am Jennifer Hunasa Grow. Of course, kauban niya ang iyang kapikas, Sir Jeff Grow in Michigan, USA. Kanunay sila naminaw kanato. Okay. Nya ato sa pangumustahon, yang papa ug mama diya sa Kanhulaw, Hagna, Bohol. Si Papa Boy ug si Mama Bibiana. Kumusta? Kumusta kayong lahat? Okay, alista sa unang maayong balita alang sa mga seniors. O minaw ha? Mag-Agosto na rin ba? O talitapos na gud ang Hulyo. Mag-Agosto. So, ang inyong second semester na pensyon, o sa mga social pensioners lang niya, ang ubang senior, wa pa man lagi ma-appeal ani. O niya na lang, ato na isgutan. Katong na-appeal sa social pension, minaw, tingob karon unom ka bulan. Para sa una ninyong payout, di ba? January to June. Natag 500 naman to di nahugog 3,000 ra inyo na dawat. Karon sa Hulyo paingon sa Disyembre unom ka bulan. Atong gilauman nga mga senior, minaw. Atong gilauman nga matuman na gyud katong inyong 1,000 matag bulan. Niaging tuig pa nang abalao doy nganong wa pa magyud na ihatag. So gilauman nato nga karon mahatag na gyud. So that will be 6,000. O hinaut-unta makapalit na ta nag mga maintenance na to. Atong gilauman ha. Pero wa pag-sure kay wa pay klarong notisya. So kung sa manggaling, magpabilin ang 3,000 nga inyong madawat. So karon pa lang, pangandam na mo daan. Katong mga requirement bitaw, na may requirement bitaw nga i-Xerox copy ang inyong ID sa senior. Di ba? Duha man talina ka Xerox copy. Back to back ka. Pagkahuman, pirmahan ninyong katulo. Katong dili nakapirma, ipasibo sa inyong ID ug tammark ang nasa inyong ID, tammark sad ang ibutang dito sa Xerox copy. Ihatag na dito ha. Ihatag na sa OSCA. Aron dito makompleto na ang listahan. Buwahan kung mag-release. Ibutan ta lang September. Di ba? Kada ko taron, Hulyo, Agosto. So tunga-tunga sa unang kabulan, September. So posible nga ma-release na anang panahon na. Kompleto hadaan, ha? Aron dili na mo mag karaw-kara pa, mag dali-dali. Nya pelain. Okay, paminaw, ha? Kato mga seniors nga luya na, labi na to bedridden na bitaw in town, o kato naka-wheelchair na, ayaw na ninyo pugsa pagpaadto, sagad man na ato sa barangay covered court, di ba? Basketballan, ayaw na. Ayaw na pugsa si Lula, si Lolo, agakon pa ninyo, ayaw. Doon ay papel, ha? Doon ay forma dito sa OSCA
pangayo mo, authorization. Ipasabot ana, pwede og laing tao ang mukuha para ka lula o para ka lulo. Ha? Pirmahan na ni lula kung makapirma pa o tamak nga nagtugot nga kanang tao nga mo'y mukuha iyag yung gi-authorize. Sige, himuan na daan na. Himuan na. Kinsa to mga pamilya sa senior nga dili na makalakaw, bisag nag-wheelchair, ayaw na. Pwede ang authorization. Pangutana mo dito sa munisipyo, sa botan sa OSCA, kay tudloan mo, aron maandam daan, kay basig katapusan sa Agosto o Septembre, marilis na ang inyong mga pensyon.